Hello guys, good morning. It's me again, Dodong, your host. Nibalik ta guys, para sa drama nga sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinuod. And we are now part 21 sa nagsubaybay ani guys. Diyan ang inyong gipaabot no. Tungod kay 1 week no since last ta naka-upload ani guys. Habol ta guys, tungod sa kabisi nabiyaan niyo na to ubang mga drama guys no, but bisan pa man di gyapon nato kadibtan ang pag-upload diri regularly. Og sa wala pa naka-follow guys akong FB page Dodong Good Vibes, pala kong follow guys. Dodong Good Vibes nga aduna nay 8.4k followers. Thank you so much. Ug karon di na maglangay ato nang di na ta maglangan ato nang isumnod dayon ang drama. Gone away. Don't you see? Si Buloy. Hello, Buloy. Risa, day? Nakita ang violo? Nagpaabot sin ako sa parking area. Manglakaw mi. Kayo palinglaanan niya, day, ha? Ayaw yun. Oh? Traidor na? Traidor na si violo. Ay, kapagsalingan na niya, day. Kadungog ka? Traidor na! Buloy. Ay, pagtuo, ha? Ay, pagtuo na niya. Ngano Ay, di, patunto. Buloy? Ngano di ay? Ang problema? Wari mo mga tanakan ng mga mauli kami. Wa, Buloy. Huwag ko yung ano ko na, be. Wa lang. Di lang ko gusto nga mainsultuhan. Oh, ano yung sultan? Mainsultuhan niya ko. Ngano magsukit-sukit ko. Nganong wa siya mauli. Kay basin og. Questionon ko niya. Tingalig mo ingon siya nga ngano man ka. Asawa ka na ako nga magsusi man ka. Kung nganong dili ko muuli. Day, Risa. Anak lang, Buloy. Ikaw ba? Relax lang, Ako'y Jun. naglagot, oy. Bida, relax. Ayaw ka lagot. Ayaw ka lagot yung imong amigo. Relax lang. Wa man gani ko maglagot. Oh, Risa, day. Sige, Buloy. Bye. Oh. Anong murag iya nang gikontra si Piolo? Anong naglagot siyang Piolo? Ngano ka, ha? Sakit pa ya, Buloy. Pero giantos ko lang ni. Tungod kay wa ko'y hingpit na katungod ni Piolo. Wa. Dong Robin, sorry kaayo. Taod-taod gid kang nagpaabot. Okay ra gyud ko dita. Okay ra gyud. Kabahin kini sa akong sakripisyo para sa imong anak. Akong tan-awon ha. Basinog nagmata na. Nagmata naman tita. Okay. Ali, kuyog na ako. Sige tita. Robin, thank you. Sarah, ayaw pasalamat. Niagid ko to show to you how much I care for you. Thank you, Robin. Papasa na lang imong gugma din ako. Sarah, Sakitan lang ka. Kung may gugma kag babae nga masakiton, Sarah, sakitan ka lang. Nga maunag kamatay ang imong uyab. Sarah, ayaw paghiskot og kamatayon. Angay lang, Robin. Tungod kay kitang tanan, mamatay mang kyud. Layo pa kay na, Sarah. Nimo, layo. Pero diri sa ako, murag, dool na. Sarah. Kung mamatay ko, Robin, muhatod ka. Sarah.
Well, Lucy, marites ka magyang dako. Unsa man ko na ilang kipanagsultihan, hmm? Sulti ni day Sara, ingon si Jaay. Sakitan ka lang. Maunag kamatay ang imong uyab. Ni-explain magmaayos, Ruben. Maunay iyang tubag. Unsa pa? Ay, doon na pala gisulti si day Sara. Unsa, Lucy? Kung mamatay ko, Ruben, muhatot ka? Unsa? Haduol ako nung ijang kamatayon. Lucy. Oh, hala nihiyak na po ka, ma'am. Pasag di ko, Lucy. Nooy. Kanang, ma'am, daghan maging mo kwarta, ma'am ba? Kanang dili man yo'y admit si day Sara, oy. Aron pamati man siya sa hingpet. Lucy. Salamat sa pagduo, Robin. Sa lodo ko, tinuod yun ang imong gugman ako. Yes, Sarah. Pero, advice na ko nimo. Ayaw na lang padayon pa. Oh. Ayaw na. Asa si Robin? Nibiya naman to diri mi. Basin og muuli na tingali. Concern siya kanimo, anak. Betaw mi. Bilib ko niya. Bisan og kapila na siya. Bali-bali, mubalik gihapon. Wa bagid siya Luna sa imong kasing-kasing. Mi, sorry. Pero wag yung spark. Okay. Mag-ilis ka. Nga naman, mi. Schedule ka, Gemo. Mao ba, mi? Thank you, mi. Mag-ilis ko, mi. Okay, Iha. Diha ka na, mi. Nag-expect ko nga mangutana siya. Kung nga nung ikemo siya. Pero, nga naman. Maayo kay ni Kuya Galusi. Ay, dapat lang. Para og doon na isuko. Ay, naadadyan ko Salamat, Lucy. Ay, ni ano sila si daddy ug mami ni mo, Anak? Okay na ka? Okay na ko, mi. Agto na ta? O, di. Ay, dali na day Sara. Sakay na aming wheelchair. O, Lucy. Mi, dali na mo. Oo, Sarah. Mag-una mi diri, mi. Ako nag-itulod ang wheelchair day, ha? Okay? Tuan na siya, Chipar. Naguna na to. Natinga ako. Saan sa? Never nga nangutana siya. Kung nga nung ikemo siya.
Labing maayo nga di siya mangutana, Imelda. Murag, madasikon siya. Nagpasabot lamang nga gusto siyang mapagkabuhi, Imelda. Gustong mapagkabuhi ang atong anak. Di ko madawat nga mahanaw siya nato, Imelda. Dili. Ingon man na sa bako, Chibar. Mahal ko ang atong anak. Bugtong ta siyang anak, Imelda. Siya hinungdan sa akong pagpanigkamot. Si Sarah. Natinga ako. Saan sa? Never na nangutana siya. Kung nga nung ikemo siya. Labing maayo nga di siya mangutana, Imelda. Murag, madasikon siya. Nagpasabot lamang nga gusto siyang mapagkabuhi, Imelda. Gustong mapagkabuhi ang atong anak. Di ko madawat nga mahanaw siya nato, Imelda. Dili. Ingon man na sa bako, Chibar. Mahal ko ang atong anak. Bugtong ta siyang anak, Imelda. Siya hinungdan sa akong pagpanigkamot. Si Sarah. Chibar. Ayaw paghilag. Tingaling magkamatod si Sarah na to. Sorry. At nagpaabot siya na to. Na si Jam, ma'am. O, Lucy. Ay, ma'am. Ma'am, nganong ipakimo man si Jam? Ayaw na pagpangutan na, Lucy. Di ba, kalighanan ng ikimo, ha? Kadto mga pasyente nga doon ay kanser? Paghilom, Lucy. Aha. Ayaw pagpatakag bukas sa imong baka. Sorry ka adyo, ma'am. Tanaw ko na doon na kay mata. Aminaw kung doon na kay tungkan. Wala. Nagasuka noon ko, ha? Lord, lukwayi pa taon ang kinabuhi sa akong anak. Manuwi ka. Dili pa ko andam nawawa ang among anak. Dili ba, Lord? Mommy? Anak? Okay na ka? Okay na, Mi. Anak? Mi, buhi pa ko. Pumbati pa ko, Mi, oh. Salamat nga ikon ni anak imong katasig, anak. Dili lang ko magloyal-uya, Mi. Kaya ba sinunyag, ma-expire na ko. Sarah, ayaw pagsulti og sama ni ana, anak. Dili ka na mo pasagdan ni daddy ni mo. Dili, Sarah. Asa si Daddy, Mi? Ato sa chapel, nag-pray. Mi, pwede mamaulit na lang ta sa ato. Kapoy manggutin eh. Gusto kang mapauli? Yes, Mi. Oh, kung mo, sultihan ako si daddy ni mo. Ingon man ang doktor. Magpaabot lang ta sa pagtugod sa doktor, anak. Salamat, Di. Okay naman tingali, Di. Anak. Di. Ayaw na kung mag-ulgo-ulgod. Sarah. Mamaayaw na lagi ko. Maokira ko. Uli lang ta sa ato. Salamat, anak. Salamat.
Kilala kita sa Eat All You Can. Nay, dali. Magkapili tayo kung sa'yo itong gusto. Mahal man diri. Okay na, parang sarap ito ni. Basta ka, kuhaan ti kag soup. Ha? Kuhaan ti ka, ha? Kadi at paabot na nga. Yan sa kusilbihan. Huwag ka ni mga tanak na nung wako. Huwag kasukom na yung ipakita na ako. Nakonsensya ko. Gusto na ni. Okay. Huwag sa masulti na ako. Unsa hinungdan na wa siya makauli. Ay, si Buloy. Hello, Buloy. Asa bro? Apas na rin na mo. Di amin sa seaside. Si Piolo, asa? Ha? Tuwa sa table. Ako sige kuhaan og soup. Idabliban po ni mo Sabihan kaya po ni mo taong traidor. Ngano di ka, Buloy? Ngano sige magkaingon og traidor si Piolo? Isa kita traidoran. Ha? Buloy. Buloy. Kinsa kita traidoran, oy? Tana pa manoon ka. Kitaw. Mao pa? Giyon sa ko sa pagtraidor. Minawan ako sa isulti na taong traidor, ha? Sige, Buloy. Ayosad ka pala ka lagi. Sa ako nang giingon nimo, ang matuod ng kukma, bugo, bungol ug buta. Ikaw na. Nikaon bitaw ko. Gamay naman kay kikaw ni mo. Okay ra ko, uy. Mao bitaw unta to nga di ta aning Eat All You Can. Alkansi ka diri kay gamay kay ug kaon. Okay, ma. Sige na pa. Parehas pagkaon, di ba ka? Parayon. Okay. Nganong ni Amanda dinhi? Doon na ba ko'y giluto dito sa bahay? Parang sarap ito ni. Ay, nanawag ba ya si Buloy? Nanawag di mo? Kung sa'yo ang isulti ni mo? Kanang mangutan ako ba, Piolo? Nag-away mo? Waman? Kuan mang good ka ng mura man to siya og nalainin mo. Oo ba? Piolo, dili ko gusto mag-away mo, ha? Ela ka bala ka. Kanti ko kumadjust at mong kagalingon. Ngano di, kung sa'yo ang isulti ni mo? Traidor kuno ka. Kuhan lang. Aloy lang siya ni mo. Ano man? Tungkol kay di pa paabot ka dugay niya huwag ko maulit. Okay ra, uy. Uy, kaso. Lian ko. Abot ko din si Said. Maayo na mo prangkahay tamay pilo. Prangkahay ta tubangan ni Risa. Di man tingali traidor kung mananghin ko ni mo. Manangit na unsa. Risa. Dakong masakiton si Sarah. Piolo. Unya, Karwin. Unsa man? Pwede ka maranghin ko ni mo nga Nga alto kaniya? unsaon ako pasabot ni mo. Sultihi lang ko. Gipangandaman ko na ning daan, Piolo. Nga moabot gid ang hikayon. Nga mobalik ka ni Sarah. Risa, Piolo, may takal na ang kinabuhay ni Sarah. unsa?
But now you've gone, and I'm left here. Di man tingali traidor kung manangkin ko nimo. Manangit ka unsa? Risa. Dakong masakiton si Sarah. Oh, Piolo. Unya, karon. Unsa man? Pwede ka manangkin ko nimo nga Nga ato kaniya? unsaon ako pagpasabot nimo. Sultihin lang ko. Gipangandaman ko na ning daan, Piolo. Nga moabot kid ang hikayon. Nga mo balik ka ni Sarah. Risa, Piolo, may takal na ang kinabuhi ni Sarah. unsa? Us para tong gisulti nimo. Huwag ko nila tagutin nga masulti ko na ini. Pero, dilisan mahimo nga ako kiniita ko nimo. Tungkol kaya kinahanglan ko sa iyong pagsabot. Piolo, May tagalang kinabuhi ni Sarah. 4th stage cancer. Brain tumor. oh my God. My God. No. Kaluoy ko niya. Dili nga limang yung kayintang. Naibaw siya nga naa siya ng kayong tanga. Murag ipungan siyang kinikanan ang tanan. Tungkol kay kipati nila ang dakong kabalaka. Kung sa mibuhato ni Sarah sa kaya nga masahil siya. Oh my God. Mao ka. Sa diyang matake ang sakit siya mo. Lipi ang kaluwi. Nakita na kong paglimpag sa tumang kasakit. Lord. Ginoo nga nung nahitabo pa ni Sarah. Ganyan ako ang iyong parents. Na kung pwede, magkahinan ako panahon si Sarah. Mama ba? Okay. Okay, way problema. Masukot ka. Way problema. Okay ko. Okay kayo ko. Kaluoy ni Sarah sa... Ibaw ka. Huwag ko may pahong sa umbikas pagpasabot. Ninindaran. May ragid kinisulti ka, Piolo. Huwag kikik problema. Andam ko sa pagsabot. Ibaw ka. Pagkabot na ako. Pagduaw na ako niya. Murag may sayag. Sayag yung panagway. Pahiyong siya. Then, nangayos sorry na ako. Nangayok, sorry. Maupot ba ito iyang sulti na ko? Nga kung makita mo, mangayo siyak sorry ni mo. Iyag yung gibuhat. Nangayos sorry na ako. Very good. Very good. Unya, Ang manok din ako siya pasay doon. good. So, kano sa mga kamad niya? Hey, wag ko ni mo tubag ka. Kano sa kamad niya? Kuhan kini. Ato nakapuyo sa ila? Huwag ko may baw. Mas may tingaling ato ka mapuyo. Nga ato lang sa kadito, Piolo. Unya, ikaw, Ako? Oh, okay na ko, uy. Huwag mo ko'y sakit. siguro ka? Hapit ko abot sa ikan ah. Ato na elevator. Paingod sa ilang nahimutangan. Paniguro ko nimo. Nga dili may tabong malimot ko sa akong kakuha nimo. Sa akong isaad nimo. Unsa tong imong saad? Nga dili ti kabihan. Salamat, Piolo. Pero, nainomdom ka sa tingali, no? Sa akong gitubag nimo. Ang sa tingin mong tubag, Nawa pa ko kahubsi sa akong mga luha. Risa, Bukas ang akong dukan sa pagtukot nga.
makikupan ka ni Sarah. Pero di lang sa ako tuyuon nga. Nga mutagak lang kalit ang akong luha. Risa. Amaw ning mata na ako. Di makapugong. Kapayaso magod kay kong mata. Ikaw na. Ayaw lang ka pala ka. Duko lang ko. Para dili makakita ang mga tao nga naghilak ko. Okay? Risa. DXD. Ikaw na. Please. Gusto lang. Pasagti lang una ko. Tahungaw lang ko. Okay? Ayaw ka pala ka. Niduko naman sa ko. Nagtuo ba day kang? Masayang tadi. Para na ako. Hindi ba ya, Risa? Bitaw no. Hindi sa nilalim sa kung sahit tungkol kay ayaw ipagtuo nga wakay pilida ko. Bililon ka na ko, Risa. Salamat taon. Ingon og sa di pahiyom og kamayang akong kasing-kasing na nakabati sa imong puong. Igo na. Sabi ko nung kung di ka masugot naman ko, dili good. Wa payatik ka, babagi ha. Di uyon pa ko. May uyon lagi. Pero nagbako ka. Nihila ka. Di man magkapapag ang akong mga luha. Pero Risa. makonsensyasan ko. Best friend ako si Sarah. Kinanglan sa tingali nga. Muhi mo og sakripisyo para mapati siya malipay. Malipay siya sa nakabiling gutlo sa iya kinabuhi. Risa. Basta okay na ko. Okay na ko, yung kabalaka. Taas kayong inat ang akong pagsabot, Lolo. Salamat kayo. Tingalig lain pagka lain pala kang babae tingalig. Di ulbo na sa kasuko. Di lang po eh. Kay kun masuko ko, magpabilin ba ka na ako? No. Dili. Musamot ka pagkaidlas ako, Piolo. Risa. Sila. Nagduko si Risa. Taon sa mga tao ng babae. Karong yung kapay pala. Kung imong gipahila si Risa, di na kong pilim ni mo. Kontra nita, Piolo! Di na tingali ito mabalik si Piolo Mino. Ha? Mabalik to, uy. Mabalik ka to. Ba sinupasukan siyang uyap mi? Aman tingali uyab si Piolo? Imposible tingali mi. Gwapo gud si Piolo. Sara, anak. Mangutana ko ni mo. Unsa man? Love pa gid nimo si Piolo? Mami sa duwi. Prangkahi ko. Unsa man? Love ni mo si Piolo? Yes, mi. Anak. Kani adto pa, mi. Love na ko siya. Love na ko siya, mi. Piolo. Bye. Dali. May kami apas ka. Saan mo na si Risa? Magyaway? Nasayop ka, Buloy, uy.
Never nga giaway ko ni Piolo tungod kay mahal ko niya. Dili siya. Dili traitor si Piolo. Dili uloy. Mahal ko niya. No! O karon sa sumpay nga itong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ay, gano'n. Oh, bay. Dali. May kami apas ka. Sama sa isa. Magyaway? Nasayop ka puloy, uy. Never nga giaway ko ni Piolo tungod kay mahal ko niya. Dili siya. Dili traitor si Piolo. Dili puloy. Mahal ko niya. No! Oh, mao ba? Yes, puloy. Bay, ikaw na. Oh, mukhaon ko, gutom kayo. Ay, noon kayo nag-apas ka. Ay, nanawag siya na ako. Di ako siya gisultihan nga ni Ata Diri. Ah, okay. May kayo mong gisultihan si Bay Buloy. Ay, may pasisa. Nangpit pa na ako ikaw. Migo ang gutaw, pero wag yung ka, nangpit ako. Nasabasan na pito na tao nga may kasuko na. Oh, man, Pida, sabot ka. Ano mo yung kasuko ko ni mo, di ba? Ngano di ay? Nganong nasuko man ka puloy? Ano? Luoy man ko ni mo. Ay, salamat in taon. May kakampi di ay ko. Bantay ka, Piolo, ha? Kakampi din ako. Okay lang, Risa. Sige na, puloy, kaon na. Oo, kaon ko. Nga, umana ko kaon. Yo, ano? Iganay na, Pida. Iganay na sinyong kahimtang. Nayala na yung ting. Uy, Pero sakto na, patik na, puloy. Bakit hila ka? Ha? Hilak? Uy, buwa, hilak, good. Nganong may hilak mo ko? Bida, lang ganita na, Bida. Umataos ka hapon, Deris, ha? Istorya tara na. Hoy, umana ko kaon. Lahat ang istorya. Diyan mo kay goto kayo. Nanawag na ako. Traidor lagi kuno ka. Ano yung pagtuong ng traidor ko? Ito siyang halinda, hindi ka. Piolo. Anak, sige na, pauwi na. Katuwag na. Mi, Tanaw na ako, God. Murag, ugson mo kit pagbuka ang imong mga mata. Pero sa akong tanaw ni mo, katulkon ka na. bitaw mi. Katol ko na ko. Ano na paabot ko niya? Ni kinsa? Paabot unta ko ni Piolo. Pero, dili man tingali siya mo abot mi. Sarah. Matawag na lang ko mi, uy. Pukawan na lang uni ako kung mo abot siya. Oh, sure, anak. Ay, nanawag ni mo? Uy, hala, si Robin. Robin? Sige na siya panawag ni mo? Oo. Ano may tuyuan niyo eh? Usahay no, manawag na siya tungang gabi eh. Grabe ako. Tubaga. Ingat lang. Hello? Robin, nga nanawag ka? Hello, Risa. Nanawag ko di mo. Tungkol kisultihan di ka. Ang animal ng Piolo. Dito ni Sarah. Ah, mau ba? O dito. Nagpabilib ang hinampak. Bullshit siya. Basta daw nagbalik sila. Maybe. Buta nga. Nagpasurok pag-ayos akong dugo. Sila manggid ang manag-uyab. Risa. Kitang duha. Back up lang. Ha? Back up lang ta. Kung mag-away sila, kitay mo am-am. No. Dili na mahimo na ako, Risa. Robin, pagita na laglain. Anhata lang ko di mo. Ha?
Ari ka na ako. So, panakip-butas lang ko. Risa, Bye, Robin. Sa ito yun. Ikaw may topic. Sumpong siya nga dito ka ni Sarah. Abot bitami. Ari na lang ko na siya na ako. Unsa? Silvia, kaso, gutom ngayon. Sige, lingkod yaw. Parayon na may bro. Kaon na diya. Kusay taron do, ha? Hello? Kusay ta? Wala problema. Sige, tiwas o kaon. Tiwas og kaon, oy. Kaon bitaw. Sige. Unsay ang sulti kalabot ni Piolo sa ilang relasyon. Love niya si Piolo. Imelda, Mao ka na iya gisulti ka na ako, Chipar. may namatigdan kang Sara? Unsay angay na kong mamatikdan. Murag iya tanggi am-aman. O murag nakita na ko nga aksyon siya og pingit. Dayon kung makakita siya na ako, mupahiyom siya. Mausap ka niya akong namatikdan, Chipar. Ug never siya nangutana nga nung ikimo siya. O, Chipar. Karon, laro kita. May tungod sa unsa. Tana pa mga sa'yo kayong tangrisa. Nananghid na siya na ako, buloy. Isa lang hit. Si Piolo. Nananghid nga adto lang una siya ni Sarah. Bangag sa ilong. Nasugot ka. Unsay imong ik-advise na ko. Mosagot ko, dili. Simple na bida. Tana pa ka. Ay, pagsugot. Buloy. Dakpong ismuko yung taon na. Ngulong taon na. Musugot ang ato siyang Sara. Ha? Kawawa ka. Yaan ka. Bida. Sa kanyang relasyon nyo, dua na ha. Way bili ang inyong relasyon. Buloy. Dako kinitigog. Nga ano ka? Ay, Saba. huwag tayo mga tao. Ganun taon mo. Bida. May aning pasayan ay. Ang gawa din. Mauna na, dukaan na ka diha. Mauna na. Tubig, bay. Tubig. Sige. Magawa dito. Dili, Piolo. Hinay lang, uy. Saman, okay na? Gina. Sa pagod. Doon lang ko sa kabuk pasayan dito na kong taon. Dahil sa sukot ka, ha? Pida, bugoon ka, taon. Sagdi lang og bugo, kuit. Ang importante, nga nakatampo ko sa kalipay ni Sarah. Unsa? Nakahatag og kalipay niya. Sa nahabiling yugto sa iyang kinabuhi. Nabiling ha? Probita. So na mga sultiha taon ay? May balay paminaw. Inihap na lang ang mga adlaw ni Sarah sa kalibutan. Unsa? Fourth stage. Cancer. Lord Jesus Christ. Mao ka ng tinuod bay. Luoy kay siya bay. Kung matake na bay, makita ni mo ngayon sa way kabutangan. Way kabutangan ang ipati niyang sakit. Ikinahanglan ko niya bay. O gisabuto ka ng bahin na, buloy. Kinahanglang lapdo na akong akong pagsabot. Para sa kalipay ni Sarah. Teresa! You said you would all Og karon sa sumpay nga atong sugilanon nga naguluhan. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. and now you've gone away. Don't you see the
Inihap na lang ang mga adlaw ni Sarah sa kalibutan. Unsa? Fourth stage. Cancer. Lord Jesus Christ. Mao ka ng tinuod, bay. Luoy kay siya, bay. Kung matake na, bay, makita ni mo ngayon sa way kabutan. Way kabutangan ang ipati niyang sakit. Ikinahanglan ko niya, bay. O gisabot ko ka ng bahin na, Buloy. Kinahanglang lapdo na kung akong pagsabot. Para sa kalipay ni Sarah. Teresa! Karon, bay, buloy. Unsa man? Rider ba ko? Pagka-smoke ko yun din kahintang nga taon eh. Di lalim, buloy. Pait kayo niya kayong dami. Pero ang... Pero unsa, Buloy? Kung... Doon ring mayo yung sino yung artista lang eh. Unsa? Nabaho na karoon panahon na. Inartista? Daghang artista eh. Para makuha nilang gusto. Maging artista. Di man tingali, buloy. Tungod kay nakita na ko ang pait niyang kahintang ang iyang sitwasyon. Noon. Kung tinuod mag gani na. Di po sa yun. Bitag nga no. Sus. Bitag yun eh. Bisan ako ba, buloy? Di ko magatuo nga. Ingon niya na ang dangatan ang kahintang ni Sarah. Sa iloon ko pagduda ni mo Pipilo. Nag-artistar na Sarah. Buloy, paiting iyang kahimtang. Ayan na karoon. Unsa ba? Oo. Mga nga na, nang hinakulisa. Ato lang una ko ni Sarah. Kalbaryo na ni mo dayo eh. Andam ko mo sabot, Buloy. Ano ba? Bay, magtuo ba ka nga gusto kong mahitabo ni? No, dili bay. Kalipan ko kayo. Or stage ang cancer niya. Bidag duo ko. O karon, muadto na ko dito silang Sarah. Awamin mo na. Lagi, sibat. Risa, ato na ko. Okay. Padayon, Piolo. Basta timan ito. Bisaan ko mo. Dili ko ikaw biyaan. Tumanan na ba ha? Tingnan kay, kung di na mo tumanon ba kita yung mag-away. Kontrata. Ay kabala ka, bay buloy. Tumanog ka. Sige, ato na ko. Sige, ay bilo. Kog. Risa, ato na ko. Ayo ba eh. Okay. Sige, ato na ko. Piolo. Ato na ko. Amping. Oh. Diritsum lang. Ay, bilo. Bay nga no? Diritsum lang kaglakaw. Magali kay goodbye kiss na rin sa. Naunsa mo taon ka eh. Amaw, mga Buloy, uy. Nagdali na si Piolo. Bitaw no? Bitaw no. Risa, ato na ko. Ikaw ba, nituod siya kang Buloy, sad. Bye. Ako di. Bayot ka. Alay na ko. Sige, bigla. Tawal na ng kaimtang nga na. Ay, kalimtan mo lang taon ay. Di man mo kiss na ko, probida ay. Yabag yun ka bay. Yabag ko, minaw ko ni mo. Napadi ka diha. Naku, magwa na ka. Alay na ko. Lagi taon. Kelar ka na. Saan ka? Okay, tingog-tingog mo diha. Nung sa ka? Mubalik pa kasi na ako, Buloy. Saan ba siya? Hindi ka nabiyad. Kaha. Tumanon kaha niya. Tuda mo rin ka. Ano bisugot? Magkawat ka bisugot lang to siya, Sarah. Bida, bahala matigbak to, Sarah. Okay na ko, Buloy. Okay na ko. Uwa pa ko kahumsis ako mga luha. Humsay daw. Sige, hilak na yun ha. Hilak? Huwag mga kahumsay si mo luha. Hilak! Bako! Dangoy koy! Hilak! Buloy. Sorry, Risa. Sahid ko, di kinisayin sa imong kabahin. Kini nakabot kong desisyon. Pero kinahanglan nga tubagon ko ang hangyo ni Sarah. Sorry kay Risa. May kakuhan ko rin.
Pero dili po mahimo nga. Supakon ko ang mando sa akong kasing-kasing. Dili na ako kalimtan akong kaugalingon. Na mahal ko pagyapon si Sarah. Gano'n nagkaangkon ka man din maong sakit, Sarah. Gano'n pa man. Ayaw palapit, Chipar. Ayaw pakilak. Di lang ako tuyuon, Imelda. Kung muhilak ka, di pa na ko kapugan ng akong kaukalingod. Ako lang unta ang yatagan sa Ginoo. Ako lang unta ang iyang paantuson. Di lang atong anak. Chipar. Huwag ko'y panghunong sa pagpangiliya. Naunta, lugwayan pa ang kinabuhi sa atong anak. Ingon man daw sa ko, Chipar. Hindi na ko matawad. Hindi na ko matawad na makahanaw ang atong anak. Dili, Imelda. Imelda. Basta na. Basta na. Ikot na. Sakit kayo para na ako, Imelda. Namagtanaw sa akong anak na nakantos. Sakit kayo. Ma'am, Imelda! Sir, diba? Lucy, ngano? Ay, nagyari tamo dire. Na nag-ampo din siya. Kay, nangina si Zara Ninja. Mao ba? Nga naman, Lucy. Gusto niya nga, uli na lang sa ato, sa balay. Unsa? Sa... Lucy, si Piolo? Ay, wala pa man. Unsa? Ato na to si In Sarah. man day kining salbahis? Imelda, sige na, ato na to si Sarah. Oh, Chibar. Apit ako maabot sa ospital. No. Uy, ang mga tao. Nga naman, nagdunag ka na, Iman? Oo, dagan na akong labang. Ano ko? Mamusila! Nga ako ni Armas, mamusil ko. Kinsa maka? Hoy, ayaw mo lagan! Mahalit siya! Si Rubin ka na? Nagdag Armas. Kinsa may kontra? Huwag mo sunod ninyo, ha? Huwag mo sunod ninyo! O, niya sa paingon tre. Bisan kinsa ninyo! Di tamo sibugan mga buwanga mo! Pamatyon to niya mo! Ha? Ha? Nagtuo mong nalisang ko ninyo! Hoy, sultian tamo! Wa pa mataw ang tao nga akong ikahadlukan! Wa pa! Niya siya tre, nagpaingon din sa akong second. Hoy! Ikaw nga sa kining kotse! Hunong ka, ha? Unsa man, magbaritis ka? Ha? Gawas niya! Gawas! Ah! O, ipatira niyang kutsi ko. O, Gawas! Sa gusto ka, bukong ka ng windshield mo, ha? Gawas! Gawas! Ah! okay, mahimo. Kausap ko siya. Naon sa mga rawin? Ha? Nabuwag ka? Yulo! And ayan guys, adunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa Tanang Bakak Ikaw ang Tinuod. I hope nga nalingaw mo guys no, wala mo gilaay sa inyong pagpaminaw. Kung naman mga reaction, opinion sa dinulungan nga drama, i-comment na sa ubos.
para atong basahon sa sunod upload. Wait lang guys, mag-prepare sa ako guys akong lutoon na siomai, no? Kung padayon niyo pa mo nakasubaybay up to this part, thank you so much. Sagdain lang ko ninyo guys sa akin, mag-prepare ko guys akong siomai. Blurred kayong camera. Baon man. Zero na. Ito. Kung na yung hugas, ani pa, okay, mag-prepare para baka. Ikaw mag-ipohog. Ay, paggawa sa napahay mo mga tubig. Tubig mo ko, ano? Yung palo? Ano na matangap-matangap? Dali ah. Ano mo? Tracing ano po? Guys, kung padayon nga po mong nakasubaybay up to this part, thank you so much, no? I hope nga wa nyo gilaktawan ang mga ads, guys, nga manggawas, no? Isip suporta sa akong channel, of course. Wala po tayo sweldo karon guys, sa YouTube. Kay wakabot sa minimum. Guys, wala na po takabot sa minimum, no? Sa sweldo karong buwan na, guys, mo nang nga na po karong buwan na, guys. Why sweldo?